Woo! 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 Hi! Yes, mga brother! Hello, brother! Hello, brother! Welcome mga brother! So karon is Kapo naman! Dasig! Dasig! Ikaw mo kasal! Ikaw mo kasal! Nasagot na! Nawala! Ano? Nablas! Ay! You're always late. You're fried. I'm not, sir. I'm serious, sir. No. Fried. You're fried chicken. Fried chicken. What do you want? Tinula fried. Fried. Sir Ling, practice! Aturo! Apprentice, oh! Apprentice! Bakit ka na? Kung tinduwi ko diha kapalo. Dapat nakakaswiwa na. Buying my... Grabe kaya ito mga kauban nun mga brother. Pero di sana sila ipakita mga brother kay confidential kaya na sila mga brother. Atong mga kauban nun, ang atong kauban nun mga brother, especially atong ga-organize ani mga brother, kaila siya ni Enchong D mga brother. At kung ikaw ay nakatawa, ako pa ba ay nakikita? Igsuon na gawin na sila mga brother. Igsuon na sila brother kana. Nate, trailer mo na sila mga brother. Ay shush. Ang naka-nice po ana niya aning bayhana mga brother. Ang naka-nice ani niya mga brother no. Na-mention po ni siya sa kanta ni Kuan brother ni katubitang ni Chanty Dop brother. Kanta no? 1, 2, 3, go! Andiyan ka na naman, di ko maiwasan, lumiyon sa'yo. Andiyan ka na naman, ba't di ko maiwasan? Tumingin. Muna kabiliban na. Gana rin. Alam, maulo mo taaning kauban na turon brother. Oy! Grabe naman. Pang-international. Grabe! Yan na! Ang aton baning dalan istoryanay pa. Grabe ang anak kusgan niya itong mga kuyog. Kita ani mga brother, gatulo na itong singot, hasta itong sipon. Manay siya perks diri nga agianan brother. Nga before sa nasa man siya. On the way na siya nga. Ano ba? Andiyan ka na naman, ba't di ko Kita kasingot tayo brother. Grabe. So, mga brother, basta mag-hike no? No, radyo taglaag pagka gikan gabi mga brother no? Para makarelax na no? Kaya rag stress kaya itong nawaran, hangover pa. Bitaw mga brother, gikan po ko laag gabi kaya na may reunion sa kong mga barkada. And then, nauli may mga 2:30 na mga brother. Ay! Dasig!
Kanya ang call time na mo. Pangat diris. Talinis ron mga brother. 8 a.m. Naabot na yung mga tao. 8 a.m. Dasig no? Yeah. Ay! Simbal, lima kapa. Ay, sirado! Magkapagam? Amo tagpulang, magkapagambang ko tayo dito. Okay, Sea of Clouds. Sea of Clouds, kakapagapa may Sea of Clouds. Heartbroken kasi of clouds ah. Ano tag-knife pakamat. Mag-90. Face the wall. Mag-face the wall. Maata ka ba? Balik naman ita. Ay, gini, balik. Be, tayo pasa do. Ay, budbud, basig na no. Okay, pasara. Pasara, balik ka dali ha. Pasara. Pasara. Ayaw, garganize mo lang siya, garganize. Pasa. Akong kaon yun ko. Akong kaon yun ko. Balanghoy na ba eh, balanghoy? Gis lang. Negosyo po na ini dire. Pagkano sa ba, magkaon, Gis biya nang sarap ay. Isukay, pusto balik. Ay, wala ba na, bug na lang ba na? Eh, bug na biya ang klima pangat. Patay. Ngayon siya nga. Di ba ka to? Amigo to ni Kuan. Budit, yung yun. Kitsa, wako ba yun? Naulit na sila. Bitaw kayo nito. Bugulay, klaro. Ah, magdala, bitaw ng sunda. Sige, chatin daw. Chatin, ina ma'am. Nana may police camp mo. Bukid ka may police camp. Wala gi-review ng chat group brother. Say password ana brother. Brother. Totoke. Tutuki. Totoke. Totoke lang. Totoke. Siyam na kabukbay. Oh, pasa. Mas kagatos ha. Ay, niya. Balik. Oh, nag-kiss ka, nag-kiss. Ulaw-ulawan sila. Saan bitaw? Guardhouse. Ah! Ipalapas ra ni ay. Gato na to. Gato. Cinta na lang. Kami kayo wala. Dagang walang ko yun. Kami kayo. Ah, pasa. Oli binang. Whoop. Wala yang kita. Oh. Ay. Ganda kasi mga tubangan. Ganahan ako lagi. Ani, baligya ko yan. Ani, inot. Okay kayo. Dali murato. Tulong ka mo ka sa akin. La. Lo. Pwede. Kuya ka eh. Excited. Feeling excited at Mount Talinis. Our home. Ayaw na, di na. Pag-aigon pala kay Sipoy.
Mayroong buntag, sir. Uy, may butay. Agi rami, sir. Hello. Vlogger na siya. Sir, video rata, sir. Shy type bata. Agi rami, sir. Amping. Okay, amping pod. Pangita pa man kami. Ako nagjanting. Ito mo din eh. Oh, bawat kayo. Nature's spring water, naturally refreshing, naturally thirst quenching. Fresh spring water, purified. Nature's spring water, oh so right. Nature's spring water, oh so right. Yes, mga brother! Wow! Wow! Pare! Pare! Doon tayo nila mga brother! Kani! Ay, mga lagwi kay glawas ni sila, oy! Ah! Pare! Hala, na slide! Brother, ato na ni ambak ning kamera karon. Ay, ambak na to ning kamera. Bantay imong camera. Ikaw, Rom, muna, Rom. Mga kandingon. Seryoso. Serius kayo. Ang ginakagburan doon, ano doon? Agoy, di mo maambak. Ako'y ambak ron. Wala, buhaya. Luwas. Kaya na kamera. Sige na, ma'am. Next! Okay, next. Next! Ayo, brother, nay bato, brother. Nay bato. Ay, ay, ba to? Kawaway! Bener, okay na? Okay, say pa na yun. Wala, woo! Wala, woo! Lamias dahil, boy. Okay na, okay na? Woo! Woo! Ikaw, Dar! Paano itong nawa? Brother, don't jump! Brother! Seryosa, woo! Ay, oh, video eh. Lumot pa, boss! Tapungawan! Nawila! Ayos pa!
Ato ka ba? Grabe, katuglaw na mga brother. Stop na ta. Murag na ka sa refrigerator, mga brother.